guys, karon is nako ipakita ninyo nga naabot sa mong balay gid ni Milyang. So karon ganiha taod-taod niabot na si Atan. Then nag-video nako, nag-film nako kaso lang wa ko kasabot aning cellphone nga mukalit ra mag unsupported file. Di na ma-open ang video mo nang video na pag karon. Ikatulo na akong video, my goodness. So, dera ako ipakita ninyo na plato dire siguro kay bawo na mo unsa ni, nakailan na mo unsa ni. So, plato ni siya sa satellite. Dera. Satellite. So, yes, satellite guys, pataod na mi og satellite. So, kay nakapataod pud mi guys kay maka-discount man mi kay ang isuon man ni Atan is kanang brato ra mohatag siya discount kay isuon ra man pod sila, tigtaod man ang manghod ni Atan, then tigtaod siya tibok Bohol. So kung gusto mo magpataod pwede ra kayo mo PM sa ilaha, nama siya contact number dara ang mga itaod kani antenna dash antenna part box dara. Dara satellite. So excited nako kay matauran na ang TV. Ang among TV guys is gamay ra man ang TV. Video na ko puraw. Gamay ra mong TV, dira mong TV dia. Na mo ni among TV, gamay ra siya, cute kay siya kaayo. No, pero excited ako niya kung makita na kay ang gi-purchase ni Atan is 299, 41 channel na siya. Niya. Kanya mong TV kay sa kanhan na ni siya napalit na mo sa kanang tigayuhanan og TV. Guba na ni siya, lain ang tagian ni sa una, naguba na ni wala na nila kuha, giayog balik sa tig-ayo din iyang baligyag 18. So mo na among gipalit kay among TV sa una naguba pod kay na overheat kay matug na lang si Milyang ang TV kasi gapa buntagan ang TV ang nalagiyaha. So karon excited na ko na mga design na mga sakrak na may ka. So excited na ko niya i-update naman ako, ipakita na ko sa inyo ha nagtaod og unsay resulta pagkahuman. So see you later guys. Wala 40 channel 299 ang kuha na ako gibayaran ano niya. 299 na gibayaran 3 months na siya. 3 months. This 1 month lagi. Na free 2 months, mga 3 months. So na 40 channel, kung 199 ra 40 channel, kung 90 27 channel. So dili na lang ko 21 channel. Okay. Try po ba? Okay. Resibo na nabilin sa tuwa guys. So kani ang gikuha kaning na 29941. Sorry guys, ako kay bawang ano ning kalat og hinay ang audio sa ako ang cellphone. So akong gingon na guys is nagkatawa ko kay resibo na lang ang gihatag ni Milyang nako, wala na kwarta nga gihatag, resibo na lang nabilin. So 299 na yang gi-purchase guys kay 41 channel, gusto siya daghang channel makuha. Pero dili man pud nato makita ang tanan kay usa ra man pud kasalida nga makita at the same time. So mo na si kog katawa. Labi na karon guys nga ang mo makita nga channel puro la King Koy kay King Koy may ganahan tanawon sa umang anak. Mo na akong sigyaw ana guys. Pasensya na mo kadili madungag ang audio. Mo na siya ang manghod ni Atan guys, siya tigtaod og signal diri sa Bohol, usa siya sa mga tigtaod. So kana kay libre ay dili libre, naka-discount mi kasi man igsuon man ambot gipabayad mas Milyang murag wala gipabayad. So mo na siya nga manghuran nga manghod, kamao man siya motaod. So siya among gipataod sa among satellite. Salamat pud sa Ginoo kay wala man niya pabayara, kay wala man pud may bayad. So mao na siya guys, gipahiluna na siya sa manghod ni Pastor Atan kay pangitaan pa man siya signal, dili man dali nga nagtaod nimo mo andar dayon makita ta ang mga channel di ay so tinanan pa nimo pasensya para makita gyud nimo ang signal kung asa sa dapat iatubang ang kanang plato ni Dia kanang naka-color orange. Mao na si Dia nya napod sila murag cellphone guys nga mao magpakita nga ni taas na bang signal o pwede na ba ana nga pwesto nga kanang kadang na silang atubangan silang naong kanang kasiga mo na siya lang murag cellphone, murag kompas. So dapat man naampoy ka ng kuan, apoy ka ng direksyon kung asa dapat na atubang ang plato. So dili dai pud dali magtaod og signal guys. Dapat di ka kahibalo dubog ka.
Ang uban gay na mga tutorial des YouTube kung saan pagtaod og signal, no, pero mas nindot jud no nga makabawta kundi kay magpatakal ang tagtaod-taod og katuwa. So mo na siya guys, gisod na ang wire sa satellite gikan natong plato ngadto sa sumpay sa TV para makita na ang salida. Wala nag-ihos So, na blend. na, gihapsay na niya iga ng gitarong. Ibutangan ng remote. Mo na siya ang remote guys. Libre po na siya. O di na libre, gibayaran na siya. Apil na siya itong package. Nga gibayaran nga 1,490. Anong 1,490 guys, mo na siya apil na ng plato. Katong signal box. Nya ka ng 1,000 bayad sa kataod. Okay, so mo na siya. Gitarong na. Basta magpataon dati ganyan kayo mo inaw din na kayo. Salibot siyot. Okay, I did it sa MRP dal. Immigration officers is looking at Hi guys, good morning. Good morning Philippines. Good morning world. So bago pa gid mata guys, kauban sa dili gid bag-on mata, bago pa man mag-ampo. So dara mga bata. Wow. Milyang nagpiling pa. So guys, was pasensya na mo wala ko naka-vlog gabi kay natuloy-tuloy na samtang nagtaod og kanang samtang nagtaod ang manghud ni pasuatan og kanang ato satellite. Paghuman adto is nang Bible study namin sa mga bata mo nang wala na ko naka-update kung ano sana. So gabi pagkanang human jud og taod nasalida naman si ang mga bata gyud ni plaster na dayon kay abi na labi na si Maika guys. So si Maika abi gid niyag kanang tungod kay na may mga salida nga mga cartoons sabi niya kanang kuan internet sabi niya video. So nagplaster sila ng lipay pud ko kay nahiluna. Ngoro si phone. Nalipay pud ko kay ang mga bata ba nalipay sila nga daghan magsalida gud kay 41 man ka channel niya daghan kay mga channel ang mga cartoons. Moto si Juda pod ambot kung maglaag pa ba rin ng adlaw si Juda nga basin mo sige na tanaw og salida. Si Milyang pod gabi guys kay bawo mo alauna na sa kadlawon kape hapit na alas 2 na tog. Tinanaw og salida baguhan. Nabaguhan sila guys nga ay mga salida nga mga nindot kay lagi na light. So moto nalipay po nga naingan na but kinalan jud pud og control dili porket naingan na dili na mag-control no nga palabi na tan-aw ma-overheat na ang TV na ana maguba ang TV bahal na sa satellite pero way TV no overheat. So mo dan salamat ko sa Ginoo sa tanan nga iyang gihatag sa among kinabuhi and karon adlaw pod praise God gahapon naabot na ang deliver sa bus og sa semento. Nakita ninyo na mao na siya semento na siya guys. Kay karong adlaw is magpatrabaho nami sa ang sahog sa among balay. Amo na itaod among tiles nga last year pa napalit. Among tiles guys, so nakita ninyo ito. Na kana tiles na siya tundulon. Para maklaro yun ninyo. Kana siya tiles na siya kanang different tiles na siya nga gikat og tarong sa mga taga wayway bato sa tuong siyang hardware oy nya mga broken tiles na siya nga 16 by 16 nga gikat nagbalik na ilang gibaligyag tag size no mao na mong gipalit last year para siya nga namo gipalit pero wala taod kay wala mi pang pataod karon after a year wataon na siya salamat sa Ginoo kay among sahog lain kay tan-aw na tanaw nila mong sahog murag kalsada pagka semento ang mong sahog mo nang gibutangan nagfloor nya tangan pud og banon kanang sana tarpaulin sigarilyo dara na tarpaulin na sigarilyo kaya ana tarpaulin sigarilyo nangagisi na ang floor mat kay nipis ra pud lagi gipalit nya sayang pud mo palit na pud lain floor mat nya magisi na pud nya palit na pud hago
May na itaod na to kay di man magiging kantal. Ang mutaod guys, ang kay yung volunteer man siya nga siya na lang daw pa dali lang human niya. Finishan po ni among kani anang naskilid kira mga halublak finishan po na ni papakaron. So salamat ko sa Ginoo nagampod jud ko nga smooth ra ang tanan dali ra mahuman trabaho kay para okay na excited mo kung makita ang kuan ba ang ending. Ending dayon. So mao to guys, i-update ra mo nako, ipakita ra pud nako sa inyo ha kung unsay resulta. So mao to yung update akong signal, okay na kayo ang among TV. And karon ang tiles na pod. So ako ra mong patapos. Amazing. Sa netabo. So see you later. So guys, di ko daan si mama gatuan ay papa nga baby siya man. So kuan so sad nga dili makadong daw si papa karon. Domingo na lang daw siya manhi. So bot pasabot dili madayon ang pag trabaho karong adlaw sabay. Diya gadungag na ba si Miramor nagdungag na siya 2 ka kilo nga ay 2 kilo 2 ka takos. Abog nga kuan dinungag perti daghan na. Tama jud panihapon ron. Abi ko karon mantog ra kay ganiha silang dagko ko nga sa about sa pagtrabaho karon murag ay na ko feeling murag di may something ba nga di day madayon. Pero okay ra sila dili pa time. Doon lang pud ang Domingo. Sungod na sila sa ka-excited pud na ho mo nang murag na disappoint ko. Kasi miliyang gabasag Bible. Sana all gabasag Bible. So, mo to guys, wala man tay kuan ron, wala man tay ma-update unya kay wala may trabaho madayon karon. So, nakahuam na ra ba jud si atan podog ka ng ayagan dito sa musilingan sa layo. So, okay ra. Ang Domingo na lang pod puhon. So, mo to siguro ang vlog nako para nung adlaw guys. Ay dili lang adlaw day gahapon, gabi ra gasugod hangtod karon. So, ato na ning humanon. Mo to akong ma-vlog tungod sa satellite. Dara, sayo nang tanaw na sila sa lida, oh. Bata dire, oh. Wala pa may nakahipos og banig, pero nanay lang. Natog mong si Maika. Tanawa niyo si Maika mato, guys, magtuwan. Tabi dada. Si Maika na. Kaya na siya mato, guys, magtuwad. Mao na ang iyang mga ihi, mabot siya dughan. Ug muawas mangani. So, salamat sa inyong pagtanaw guys. Wala ta na dayon og patalas ron sunod na pod. So, there's a time for everything mo nagingon sa pulong sa Ginoo sa Ecclesiastes. Adunay panahon ang tanang butang. So, dili pa siguro panahon karon. Siguro sa sunod pa. So, dili lang pud ta ma-discourage. Hindi. Maghuwat gyud ta sa plano sa Ginoo kay na naman gitakda naman niya ang tanang butang sa panahon nga iyang gitakda. Ha? Gitakda na niya ang tanan sa panahon nga iyang gitakda. Basta ka mo na to, nakasabot na mo. So, salamat sa iyong pagtanaw guys. Naot na mo sa saktong panglawas karon na mo sa mayong sitwasyon niya. Magpa-shoutout day ko sa magpa-shoutout. Shoutout day ko sa mama o papa ni Jairaki. Nga na sa gawa sa nasod. Salamat sa iyong pagtanaw, ma'am, sir. Ma'am Willa o Sir Herman. Salamat kasi iyong pagtanaw niya. Moto and salamat po sa tanan nga wala po nagpa-shout out. Pero nagtanaw sa mga vlog. Salamat kayo and hope nga padayon mo nga magtanaw sa mga video. At angin ninyo guys na ako hot seat question and answer with Milyang. Siya akong pangtanaw. So sunod na kung nana siya lugar. Kay busy pa na siya ron kay nga na ba ng mga artista. Chara. So, salamat sa pagtanaw guys and see you on our next video. Bye-bye Jared, bye-bye. Bye. Kiss. Mata. Ay mo kiss ra. Ang mata be. Ana. Bye.